Kapina sa 14 ka oras sukad miulbo ang kayo. Apan padayon gihapon nga nagdilaab nining usa ka warehouse sa Pintal sa Barangay Cabancalan, Mandaue City. Naglisod ang kabomberuhan pagpaong gumikan kay mga kemikal ang apektado. Mag-alas 3 karong hapon gideklarar nga under control na kini apan wa pa gideklarar nga fire out. Ang report ni Nico Sereno. Alas 2:37 kaganihang kadlawon, miulbo ang sunog sa compound sa sitio Pilit, Barangay Cabancalan. Apektado ang warehouse sa Treasure Island Industrial Corporation o Planta sa Island Paints. Niadto higayuna, walay operasyon ang planta. Matod sa mga residente, nakadungog sila og buto ug kalit na nga mikayo. Pagdungog na og buto niya, sinagitay ng mga empleyado balon to sa sulod nga sunog lagi. May pagkita na ko buto, labay din customer center nga na ko 100 diri sa kuan Pilit Cabancalan. Naisa ngadto sa third alarm ang maong sunog. Nagbuntag na lang padayon gihapon kini nga nagmugna og baga ug itom kaayo nga aso. Mga alas 10 kaganihang buntag mibundak ang uwan ug ipanghinaot sa mga residente nga makatabang kini sa pagpaong sa kayo. Kung tubig lang ang hisgutan, maglisod kuno ang kabumbiruhan sa pagpaong gyud. Nining nagpadayon nga pagdilaab sa kayo, mangumigamit na sila og kemikal kining gitawag og AFFF nga gisagol sa ilang mga fire trucks aron mo ilang ipasirit sa padayon nga nagdilaab nga kayo. Aqueous film forming foam o firefighting foam ang gigamit aron dali nga masupres ang kayo gumikan sa nasunog nga kemikal. Nagamit sa BFP ang ilang stocks sa napo ka mga containers maong nag-request sila gikan sa kompanya aron mapadali ang trabaho. Mauna yang nindot nga gamiton para mapalong nato ang kayo. Galing lang sa kadaghan pud sa stock man na puro manggod pintal, mo nang nag-request na pud taron og another supply. Dili pa matino unsa ang hinungdan sa sunog ug wala pay kinatibuk-an nga danyos. Confine ra gyud siya gani kay ninaaman po yung mga firewall unya ang kayo kung tanawon po nato diri sa mga residential ang nakadiferensya niya kay naaman goy kanang warehouse wala naprotektahan man namo ang warehouse manang wala pud maapil ning mga balay. Sa ilang statement gipasabot sa Island Paints nga ang kayo nakaapekto sa chemical section sa ilang planta. Apan wa kini nakaapekto sa uban nga bahin niini. Misaad sila muabag sa mga otoridad kabahin sa maong hitabo. Dili lang sa Mandaue City, kay bisan sa mga lagyong lugar sama sa bukiran sa Cebu City, maaninaw ang sunog gumikan sa kayo ug sa kabaga sa aso nga namugna niini. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.